Mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, di ata karon sa Matalom Municipal Gym kung diin nag-distribute o kuan pensyon dire sa lungsod sa Matalom. Giunaan ang mga lagyo to mga upper barangay, sila ang giunab daw bagdayon pata kaubos. Asa mga barangay, sir? Asa mga barangay? Ha? Kaningag. Karang taga-asa mo, ma'am? Taga-asa mo? Thailand. Ha? Thailand. Okay, taga Thailand. Mga lagyo lagi. Okay, maunig mga panghatagan o buwan pensyon. Giuna ang upper barangay dayon ipalo ang buwan. Okay, guys, kung adtoon ang area. Okay, di ata dire. Okay. Mauni Aja sa kasud. Dili ra sa kawak tay ato dili. Kata gamay mo ba? mauni update ato ang pagpanghatag pensyon sa mga senior citizen. Done ba umare pagari-ari ni kini ang ginagawa. Oh, sigurino. Yaani ang Mauni area. uniform diri. Asa mga barangay, ma'am? Ha? Barangay? Bagong lipunan ba? Okay, bagong lipunan. Mauni area, guys. Pagpanghatag o pensyon